Straight to the point. Now atong balikan mahigala ning atong mga hisgutanan Rumbuntaga. Napuyok-puyok man tong sesyon kagahapon mga kagalaan. Na ato ni mga higalang hatagag pagtagad. Kini ni ang kung ato yung lantaon, ang ultimate goal gid ini mga higala ni Gobernador Gwendolyn Garcia nga iya yung ipugos kining 1.2 billion nga mapasar. Laliman ka doon nagay certified as urgent good. Sa to pa, kana ang mga tao kasabot man ana oy. Kasabot ang mga tao ana. Dili na to na limong-limongon ba? Isulat tag tinuod ba? Alisod mo gud ana mahigala puyo-puyokon to, puyo-puyokon dadog in English na, tabangan mahigala in English ha. Simple kay na. Ang buti pasabot ana nga ang ultimate goal, ang katuyuan gayon ni Gobernador Gwendolyn Garcia nga ipugos gyud niya nga kining 1.2 billion mapasar gyud nga supplemental budget. Unsa may timailhan nga iya gyung iduot gyud tungod kay ni patawag siya og special session og iyang gi-certify nga urgent. Nan kung i-certify nga urgent gud kana, buti pasabot nga kanang maong resolution pwede kanang ma-approve within 1 day mga suking tigpaminaw. Straight to the point. So may gani nang hilan nga way quorum ni adtong Miyerkules sa milabay semana. Karon kini ni ang mo na ultimate goal niya. Wa pa man na mahuman mga kagalaan kay mahimo man ning i-refile. Gahapon gani unsay thrilling kay gahapon, kuyawan mga higala basig kanana ang adto tukion sa other matters. Kay certified as urgent god. So man ang bantayanan kayo. Tiya mo na may higala kinanglan nga gamay na lang panahon si Gwen pero every Monday day, sunod Monday. Regular session na po, magbantay na po itong reporter. Kaya nga naman, basi ipalusot mga higala ng maong budget. So, ang katuyuan ni Gwen, iyag yung iduot nga mapasar yun ka ng 1.2 billion. Ang katuyuan po ni Burgonya nga mabagan ka ng 1.2 billion. Straight to the point. Munang, doon na sa resolution nga babag, i-defer o na ang discussion, ana. Nga naman ka ng 1.2 billion mga higala bidadakuan ng kwartaha, billion ka na. Ang ihatag nimo ang desisyon sa umaabot nga gobernador ana kadako ng kwartaha. Gigamyan ka ng kwartaha may galaw niya kanang mga items nga naa diha sa 1.2 billion dili man sa between life and death. Straight to the point. O dunay nagdali ra gyud ana mga higala. In fact si Attorney Olinsino atong interview gahapon nga ingon siya wa gyud siya magdali anang iyang opisina nga i-renovate nang iyang opisina kay part mga higala sa kini ang budget anang 1.2 billion pag-renovate sa mga opisina sa mga board members nga bag-o ko no. Nga kini si Olinsino og si Sanchez. Ingon in town si Olinsino mga higala kay kini si Olinsino anak day ni Matoy Sino day. Katong usa sa mga banggiitang abogado sa Sugbo, criminal lawyer to, no, si Matoy Sino. Ingon siya kini ang bisan pa og wala pa ko'y opisina diha sa Kapitolyo ibutang ta lang pwede ra ko nga sa kong law office usa sa iyang law office na siya mag-opisina pwede ra gyud kaayo matod pa ni Olinsino. Straight to the point. Ni text taon ako sa Olinsino ni chat taon nga wa gyud ko'y kasayuran na nanyor nga dili na niming gigamit nga mo'y katarungan. Aron lang gyud mga higalang makalusot ning 1.2 billion. Simple man na. Ang katuyuan ni Gwen nga iyang ipalusot ang 1.2 billion. Ang katuyuan ni Burgonya nga babagan ang 1.2 billion. Now, ang mga board members niya react. So, ang ilang reaction tungod kay si Burgonya, doon na sa mga pamahayag sa dito mga higala nga medyo kunuhay matandog ang garbo sa mga board members. So, duha ka buok. Kung atong hagpato ng kang Burgonya, unsa may okay, paminaw ta, nakapaminaw ta may higala, unsa may ilang stand ana kay abi pa lang kuno ang provincial board mo ni mo na. Okay. But unsa man yung stand sa 1.2 billion? Bayon sa man yung stand sa 1.2 billion. O buingon mo, hypothetical naman na kay wa naman gibalik naman dito sa kinini ang Office of the Governor. O mao po kang Burgonya. Kanang iyang resolution i-withdraw kay wa naman din ha mga higala ang supplemental budget nga mao iyang giatangan. Straight to the point. So gahapon may higala lagyon mga higala gipadayon bahala na. So si Burgonya mo nahimong iyang resolution mo nahimong topic na wala naman to nabutang sa moot and academic ba. Moot and academic mga sukit ning paminaw. So katong gihimo ni Burgonya gahapon,
pwede sakto to nga wa na lang siya mo kay mo lang tugi, wa na lang kayo. So kato iya inutok tong iya nga kana na ang wala naman ang punto ni Borgonya mahigala, dili daghan-daghang istorya sa Borgonya. Pintok. Ha? Pintok ako gipaminaw mahigala, pintok nga wa naman ang supplemental budget. So ako i-withdraw na akong resolusyon. Kay unsa man na diay kang guwen nga supplemental budget, iyang gibabagan. Unsa ba may ang babagan nga wa man diha? Gi-withdraw man. Ini kasunod mga higalang Lunes o ibalik na babagan na po ng Borgonya. Kay pwede man to mahigala, ila naman tong gibutuhan, gipatay na nila tong resolusyon Borgonya. Pero mahimo to mahigala, i-refile ang supplementary budget, mahimo gyud mo file og resolution si Borgonya. Usbon na ng title gamay din ha, usbon na mga doon na may pang-uswabon diha mahigala para nga madiscuss na, at least mo buy time ba? At least malangan ni mga sukitig paminaw kay unsa ba pug kalakiha nga pila para ba kalunes ni mga kagalaan maghunahon na makaiyay pila pa kalunes ang Hunyo lang daan do na pay pila kalunes ipugos kay palusot ning iyang budget. Straight to the point. Now ang provincial board kung moingon ka mga higala nga kini ni ang kuan manggod gabi pa lang pagtunga nila sama ini mga higalang at so with due respect mga higala sa uban mga board members ha kini ang pagtunga nila dito wa magpasabot nga moboto pero muna okay na mga higala nga kada na ang mo question ka, pwede ka mo question, pwede kang kinini ang di ka mo boto, pero unsa may stand nimo sa 1.2 billion, wa gi bisag usang board member nga niingon mahigalang ni padayag na unsa ilang stand sa 1.2 billion nga supplemental budget. Straight to the point. Kabati mo nga nisupak sila mga sukitig paminaw. So kana may bantayanan kay kini mga higala giuli dito sa executive department, pero ang pagkauli bantayanan man manghinaot ta mga higala nga siguin unta madawat niya ning maong, nadawat naman niya ning dili ba ka ni drama ra? Dili ba ka ni drama ra? Kay kabantay na ba ka mahigala bida? Mayuhar ba mo drama ning mga tawhana? O dili ni drama, maghatag ning signal ni Gwen nga, ayon na lang. Og ikaw may Gwen Garcia, ayon na lang ipahamak na imo mga board members, kay mapahamak pa sila day. Panalitag ibalik ni Gwen ni mga higala nga sa provincial board, mapahamak og padayag sa stand ang mga board members niya unsa may mahitabo ang mga tao nagtan-aw madaot pa sa mga tao indikin straight to the point mura ning kangguin mahigalag pangamong pusa man napildi ko mas may nang mag-uyon na mag-angay tang tanan kay niya ha batayan naman tarawa gibalik dito sa Office of the Governor tarawa i-flash ko dong kini ni ang gipirmahan ni Michael Villamor og ni Andre Duterte asa man to akong gipakuha kana ato basahon ha dara okay atong i-zoom ko no dong para atong i-explain nga kini bantayanan pa man mahimo man mahigala nga kana na ang okay na ni gibalik naman sa executive department okay na moingon siguro niya di na okay na so good as patay na tong supplemental budget kalimta na to okay na pero problema ni gibalik kaya naman sa may gisulti dire Committee on Budget and Appropriations to Honorable Gwendolyn Garcia unya regarding ni sa adopting and approving the FY 2025 Supplementary Annual Investment Program number 1 in the amount of 1,260,000,000 sa balik be sa to 1,226,620,213 pesos authorizing the supplemental budget number 1 and appropriating the total sum of 1,226,620,213 and 8 centavos mga higala of the general fund for budget year 2025 of the province of Cebu. Open parenthesis with certificate of urgency, close parenthesis. Straight to the point. Yaw ha? Nagoy with certificate of urgency. Unsay gibutang? Ato basahon na. Yaw. Greetings. Sige, prosidong. Ato basahon na. Nganong dunay posibilidad nga ibalik ni? Posible man nga withdraw lang gahapon kay daghay nagbantay. Unya ilang tuyo gahapon si Borgonya lang atong bagsakan gahapon. Klarohon talan Pero ang greetings, unsay giingon diri? The Committee on Budget and Appropriations most respectfully returns the proposed supplementary annual investment program number 1 and proposed supplemental budget number 1 open parenthesis appropriation ordinance close parenthesis comma together with its attached supporting budgetary documents including the certificate of urgency
to your good office for further review and assessment. Straight to the point. Sa Binisaya pa, reading between the lines, kay dili na nako ni basahon nga kanang tagsaon gyud kay kuan man, ang komitiba kuno sa budget and appropriation uban sa pagrespeto ilang ibalik kining proposed supplementary annual budget program number 1 o proposed supplemental budget number 1 kining appropriations ordinance uban usab sa gi-attach nga mga dokumento nga pagsuporta ni ini. Apil na ang certificate of urgency, apil nga gibalik dito sa opisina sa gobernador for further review and assessment. Straight to the point. Alang ko no sa dugang pa nga pag-review og assessment nan og moingon si Gwenday. Okay, na-review na og na amo nang na-review og na assess na klaro, so among ibalik diha ang kuan amo na lang gipisa-pisa ang 1.2 billion ayon na lang 1.2 billion 1 billion na lang. Amingon si Gwenday after further review and assessment mao na ni ang budget dili na lang 1.2 billion himuon na lang to 1.3. Mahimo ning ibalik sunod sesyon mo nang bantayanan sunod Lunes. Bantayanan sunod Lunes. Mo kana mahigala simple kayo ang mga subuanon nga naminaw na to karon. Og si Gwen mahigala dili niya ipahamak ang iyang mga board members. Kay og pananglitan ibalik niya ni didto mga higala sa konseho sa sunod Lunes day ana na makita ang kolor sa mga board members. Ansa man suko-suko mong Burgonya kay di ito daan palagi mi uyon lagi gyud mo sa 1 point. Mas maayo nga dili na lang unta ni dayon ni Gwen. Kay otherwise mapahamak man iyang mga board members. Unya ang mga tao nagtan-aw. Kaya mga tao mo timaan naman kanila ba mga tao ron mahigala suito na ba kayong suito na kayo ang mga tao dili nimo pwedeng isolve bulsa kasabot sila simple kay ning isyuha. Unsa may isyu ni Kapitolyo ron? Si Gwen gusto nga ang 1.2 billion iyang ipalusot bisan og Tam Jones na lang siya bisan kutob na sa John gusto gyud iyang ipugos gyud ang 1.2 billion. Ngano man? Unsa may urgency? Between life and death ba or ang kontraktor maoy gusto na nga ipasar na diha kay bida? Kay unsa man ni day? Tanawa nga item pulos mga infrastructure. Ato klaroho na. Unya, unsa man ang Kamburgonya? Ang Kamburgonya simple kayo. Iyang babagan ang gusto ni Gwen nga 1.2 billion ipasar. Kada simple kayo sabton oy. Straight to the point. Bisan pag unsaon pagpuyok-puyok nga nalingaw-lingaw tamo naman ni mga higalabaw kanang halagi dakag istorya daghan istorya. Ayaw, daghan tuyok diara. Gamay ra kay hinungdan. Gamay ra kayo may balik ta sa pinakapunto. Ang 1.2 billion gustong ipasal ni Gwen. Si Burgonya gustong iyang babagan. Simple. Simple kay na mga sukitig paminaw. So mo kana mga higala nga ang mga board members mingon tong uban mga kagalaan sama ini pamahayag ni Tata Corominas. Doon na may punto. Pero kinini ang manghinaot kita. Kay wa magisulti sa tata unsa iyang stand ana. Ang iyang sulti nga kuan kuno kay kinini ang unsa may ikasulti nila sa board, abi pa lang unsa ning board ana. I hope unta nga si Gwen dili na mo pugos ana mo ang budget. Kay huras ni pugos ka na mo ang budget mahibaw-an gyud unsay kolor ninyo. Unyo kung mahibaw-an ninyong kolor, ang mga tao kasabot na bagyon mahigala mo tan-aw nga ayay. Timan anta ning mga tawhana? Timan anta ning mga tawhana? Nya ang mga leader ba karon suito na kay manigbas, ang mga tao suito na kay mangupras. Ang mabuot nga subuanon o kamo mga board members usahay ba kini bitawng daghang bitawng naa sa imong utok pa labi pag daghang mga considerations. Kami nga nagtan-aw di kan layo bitamin ninyo. Kamo mo daar mong gud usahay mo wa ka ba? Ang nagtan-aw nga mga katawhan simple kay na ilang pananaw. Si Gwen gusto 1.2 billion ipalusot gyud. Si Burgonya gusto nga babagan asa man mo? Kana? Unya karon si Gwen di ba niya ang governor ang pagkagobernador sa usa ka lugar usa ka na ka managerial post. So kay managerial post man sama sa mga private corporations kanang manager sa usa ka company o sa usa ka korporasyon ug ikaw gitudlo ka as manager ikaw pinakagamhanan diha sa imong lugar for as long as naa ang trust and confidence sa naghatag nimo ni ana. Ibutan tatag iya naa nimo ang trust and confidence manager ka ikaw gamhanan ka diha
But mawa ganin ang trust and confidence, ikaw mo ay pinaka humok nga tangtangon diha. Straight to the point. Wa na kay gahom. Karon, managerial post man na. Mas may pa ganing rank and file day, kay rank and file doon na pa yung mga rights na nga klaro yun. But ikaw, manager ka, kinsa man yung manager mga higala, dire ka sa gobyerno, ang president, manager na. Ang governor, manager na. Ang mayor, manager na. So, managerial post na. Karon ang mga tao, timan inyong mayo ha, kay ayon lisod man kaning puyok-puyokon pa ta. Si Gwen, manager sa province of Cebu. Karon ang iyang pagka-manager, wa na girinyo sa iyang amo nga mao ang katawhan. Nakahukom na niyang mga amo. Ang katawhan mamo may amo, ha? Kaya taas Kapitolyo. Kita mo sa Kapitolyo? Natawa na buildings Kapitolyo gikulit na the authority of the government emanates from the people. Ha? Klaro ka na. So ang katawhan maoy amo, mabita ng mga politiko man, kamo ang haring lungsod, kamo ang muhukom. So gihukman siya ngatong Mayo 12, gihukman siya dili na namo i-renew imong kontrata, Gobernador Gwen. So karon kay wa naman ma-renew ang kontrata, nawa di ay ang trust and confidence sa mga Sugbuanon. Ha? Kay nawa naman ang trust and confidence sa mga Sugbuanon. Ang iyang pagstay diha under the law nga naa siya kutob na sa June 30, kana mo mga adlaw nga mamuto siya, ha? Kanang nahabiling mga adlaw sa gobernador, mo nang adlaw nga mamutos ka. Daghan makag mga butang din nga naa na kay mga gipang display na mga kwan. At least taas-taas imong adlaw ba nga mamutos na kasi mong opisina. Nawa namang ang trust and confidence amo. Ayaw na pag-decide og mga butang in town, uy nga mo lambigit og billions. Ha? Nisulti na mga Subuanon, wala na. Ihatag na to sa bag-o karong manager sa Subo. Kasimple ana mga kaigsunan, ha? Trust and confidence sa kay manager man ka sa lalawigan sa Subo, nawa na ang trust and confidence sa imong amo nga mao mga tao. So hatagi o gigayon ang bag-ong gobernador, ang bag-ong manager nga mo imo decide. Kalisod sa kayo day pwede maganida nga kana mo resign na ka labi pa sa terminal leave nimo hasama nang kuan ikwenta na lang na, ha? Kunya pwede gani napakay 30 days. Pwede bayran lang ka na 30 days, bayran na na, sulduan lang kapag lingaw-lingaw na, ayun na din sa mga opisina, kay bida, daghan pa kag mahilabdan. Kini mga Subuanon, mahimo man yung mga Subuanon, pila may sweldo sa gobernador kada adlaw. Pila sweldo, ato lang sweldoan sa Gwen niya, ay na nag-report Gwen, bidang ka. Hahay. Ato lang yung giagi katawa pero kani akong discussion may mo gani practical nga discussion, klaro kayo. Kana ganing gobernador ka managerial post na. So kay managerial post man nag-agad ka sa trust and confidence sa imong amo nga maong katawhan. Oras nga wa na ang trust and confidence sa katawhan, di okay ka na. Ayun na pag-decide anang mga butang nga kwarta na sa mga tao 1.2 billion. Kwarta sa mga tao na imo pa gyud nang human naman isulti ng mga Subuanon sa Mayo 12. Hastilan, hey kagahi man nimo. Nauunawaan, naiintindihan, natututukan, nararamdaman. Yan ang dahilan kung bakit ito ang number 1. Straight to the point, ni Attorney Rufil Fernandez Banyok, ang number 1 sa lahat ng mga programa sa radyo dinhi sa Cebu. Komentaryo na walang sinisino-sino. Attorney Rufil Fernandez Banyok sa Straight to the Point.